Tag headlight sa Smash 115 atong ilisan ni siya atong sugdan na karon kanit tanawan ninyo unsaon na to pag himo magagad lang punta sa naibawa na to sa natong mga amigo atong dire aguna ta sa niya sa wire asa matiri wala ni kilo ato na lang putulon para ma-disconnect para safety ato na lang po siya i-tape ato nang ibalik para mukhang japang istitor para naman sa headlight ato japang niya i-tape para di po problema pagabot sa panahon dari na punta magkabri ining yan sabana ito lang dalitan ko sa gamay so bigay sabi pa ka man hilig mo bungkag hindi na hirap-hirapan di ka dyan daming kali-kalion kamay ha nato kagalingon na masakyan ayun ato ning tanggalon dili ta magkuha og abrihan nato itong ato din matulog tanggal tuloy ato na lang ning gikuan ato ning putlo na lang mamuning connection dito sa stator kini atong i-connect dito sa yang supply sa kuryente kanang giputol ug atong sumpayan og wire atong safety gid yapon nato ang electrical tape na taas na ito taas na agad maraming ground kaya wala naman ito connection kanina dito sa kuad stator supply naman siyang kurente para dito ta paingon sa iyahang supply dito mo kuha connection ito na lang na to putlon masiris na lang ka mo duplex sa mga mantigis sa mga wire sabta na lang ninyo ni akong connection kay tanang po ni mani resulta sa DIY atong gyapon na siyang electrical tape para safety gyapon na ito na nakuha dito na punta sa headlight at punta mo paingon ato na ning itaod para atong kuhan para di ta makalimot kini nga wire ang atong na rin napunta sa sakit sa headlight ato nang balihon ng yellow og puti sa low high para dili na ta magkuhan ato nang sok-sok dire medyo gaigahigad itong naibot manang atong ikambyo itong ikambyo diha balik na og light
ato ning tanggalon. Ilisan. Tinayo lang nato pagkuhan. Para naman kayo, digit na pasta, digit na taod. Ako nang connect. Switch on. Agoy, nanagyod. Ang kanato. High, low. High, low. Okay. Nakuha na ninyo ang atong gibuhat. Ano tayo high? Okay. High na to. Ang low. Oh. Ato na lang po ng i-connect. Atong i-connect. Para nakuha na. Ato na lang po na siyang ibalik. Salamat sa nagtanaw. Makuha gid nato ang pag-DIY nato connection sa direct battery sa atong headlight. Nga lead na atong gigamit. Salamat sa inyong pagtanaw. Paki-subscribe, follow, like and share. Pag-comment lang sa atong comment section. Salamat sa inyong pagtanaw.